Hello mga karadyo! Ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Alexa, tanawa. Daghan at nagsuki sa atong dress shop. Bitaw man, no? Pasalamat as kinuoy ni Ma. Alexa? Paul? Ikaw na? Salamat na kita ta. Anong kalit bang nawa? Imo na yung dress shop? Tinawag gina yung tabi-tabi nga nagbuwag naman si Red. Paul, di na ito maghiskot atong pamilya, ha? Ay, kumusta naman ka? Orgyapon. Tuod. Ninuta kayo ang Isla Verde. Unsa? Pero wapagyapon yung miabaw eh. Ilan na ng problema, Paul, ay? Ikaw, kumusta naman ka? Samot ka kagwapa? Kwapa ba, uloy? Nandambo ka. Tuod. Mahiyo ba kong bisita parang sa nimo din eh? Sure. Iyan! Binoy, hain naman sab si Iyan. Tuwara siyang kwarto, sir. Ay, naunsa maning bataa. Dili naman ganahang mulihok. Na lovesick na, sir. Ha? Alexa, di ba imo bantong uyab si Paul sa una, no? Ma. Sa high school pa? Unsa man, nanguyab nagbalik nimo? Padungog-dungog. Murag ka mo gitingali ang gipari sa kapalaran, Alexa. Ma, di na ito maghiskot anang gugma-gugma, eh. Unsa man imong gibati ni Sir Ed, Alexa? Uway makatupong sa kabuutan ni Edma. Siya ang akong best friend. Pero, kinanglang magpalayo ko niya, Ma. Unsa man ning imong gibuhat sa imong kagalingon, Iyan? Nganong dili na magkahapit mo gawas din sa imong kwarto? Pasag bilang una ko din pa. Pero nagpaabot nimo ang trabaho nun. Pa, mahimo ba mo bakasyon ko? Ha? Wa ko kasabot na ko. Laay kayo nga kung kinabuhi ka nun. Asa man ka gustong mubakasyon? Sa kanang bagong dapit. Kanang lugar nga wa pa ko makataak. May ika-rekomendar kong lugar. Hain mo ng dapita pa. Akong ihatag nimo ang address. May rest house ditong dapita nga igbabaligya. O gusto ko nga imo ginisurveyhon. Dasab ang bakasyon. Mahimo ba na kung dadoon si Binoy? Yes? Kanindot sa life, bakasyon na sab. Uy, busing. Kinahang lang maglipay ka. Kigitugtan kasi mo nga mahan nga mo bakasyon. Agoy, gubaa ini bakasyon na, uy. Ako ramay nalipay. Ni Anata. Wow. Mountain view.
Busing, pulos naman lang taon panghupaw ang ako nabatian ni mo, oy. Hain naman tong imo kaastig. Tadi ko beer dito sa may lingkuranan. Doon sa pangpang binay. Ops, ayaw ba taon og ambag diha, busing, ha? Mangumpra pa ba ko og atong pagkaon din, eh? Kompleto nang ako niya kumpra. Mupaulit na ko. Alisa, Oh, apal kaya ito sa inyo. Paul, magago pa magit ka. Kalipan ako nga makauban ka kanunay, Alexa. Ayaw na, salamat na lang. Maikog ko sa imong sakyanan. Nagdamaw kog isda ko. Okay, Roy. Ato libutan sa luyo. Nindot sa pingra merkado din, hida. Kumplito. Ako tong palitan og mangga si Busing. Sige na, Alexa. Uy, Sigot na lang, good. hala. Yan. na lang lagi. Uy, Ay, okay. si Alexa o si Sir Paul? Hala, uy, wa ka ako magdamgo. Sige na, Alexa. Uy. Sugot na lang, good nga ako kay Yatod. Hala. Ay na lang lagi. Doon naman ang amo ni Good. Hala, hindi na lang ko pakita nila, uy. Hala, no? Ni asab day ini dapita si Alexa. Ug naasab si Sir Paul. Ngano man ni, uy? Sungog ba nis kapalaran? Mura man mikituyo og pabakasyon din, aron makit-an ako si Alexa. Busing? Busing, oy? Ano nagkatuhog man sa sofa nga nagunit og beer? Desperado naman tao ni akong agawon, oy? Uy, hala, si Sir Ed. Hello, Sir Ed. Kumusta naman diya? Ni Ami diri, sir, pero si Busing, natug man ni, nga nakainom. Binoy, ikaw na'y bahala niyan. Ati man na siya. Lisura, nagtawhan akong mahigugma, oy. Unsa to? Sir, ako kuan, nahigugma si Sir Ian sa beer. Mo na yung love karon. Pangitag paagi diha nga malingaw siya. Panuroy mo. Daghan og nindot nga mga lugar diha. Oo, sir. Akong agniho ni imong anak. Sige. Bye. Di lang kumusulti nila, oy. Nga niasab din hindapita si Alexa. Alexa, nagsige magugkaghagad si langit. Nindot kang tanawan ang buwan, ma. Alexa, kadusa magyud ka maminyo og tinuod yun nga minyo. Mama sapoy. Wala ko magkunaon ang minyo-minyo, ma. Sharo, wag yun kay nagustuhan na ng atong mga silingan din, he? Ma, di na ko gustong masakitan. Sa ato pa, nahigugma na ka. Ambot, kung gugma pa niya. Unsa maday mo gibati niya? Di na ta maghiskot, anak, maoy. Nindot pa din hikon, hayag ang buwan, no? Klaro kayong mga suga sa ibabaw. Ay, mga dato ba ang nagpuyo diha? Tagas kaayong mga paril. Mahadlok man gud ng mga dato nga kawatan, ma. Busing, hayag ka sa buwan, oh. Midanag manog maayo sa kabayan sa ubos. Busing, unsa man gyud makapalipay nimo? Ambot. Lay pangutana. Unsa man gyud gusto karon nimo? Gusto ko malinaw ang akong
gubot nga utok, Binay. Gusto kong malimpyo ni. Ug malimot ko sa salbahis. Salbahis? Si Alexa? Oh. Giguba niya maayo nga akong kinabuhi. Ang akong utok. Nahigugma lang ka, Busing. Kaaway ko siya, Binoy. Dili mahimong mahigugma ko niya. Lisura na problema, uy. Pero, Busing, pananglitan ba? Sugo yun sa higayon nga makita ni mo pag-usap si Alexa. Unsa man yun imong bation? Imong buhaton? Oh. Unsay akong buhaton? Oo. Ug pananglit god usa ning adlaw, inindapita masugatan nimo siya. Unsa man gyud imong buhaton? Oy. Silent man. Unsam kay maayo buhaton sa babae nga mikuha sa imong kalipay. Oh, pasay noon. Dili. Uy, unsa ko dili, Busing? Pag sure di ha, uy. Di ka mo pasaylo ni Alexa? Bisan kun mangayo nigpasaylo nimo. Mapasaylo ko lang siya, Binay. Kung ikabalik niyang kanhi kong pagkaako. Sa wa pa siya moabot sa kong kinabuhi. Lisura na, Busing, uy. Ako pa na mo, Busing, no? Pahimos lang ni mong imong bakasyon. Nindot kayong suruyan ang merkado. Danawa, Busing. Nindot sa Pilag Plaza din, eh. Uy, ala, na-disco karong gabi, eh. Mag-disco ta, Busing. Ikaw lang, Binay. Ano? Si Alexa na may gawas, ah. Uy, Binoy! Anong may pakusog mga kalit, ha? Unsa ka? Nagdali ko, Busing. Kaihion, kayo ko. Hindi mahimo makakita siya ni Alex, ha? Pahuno nga ning auto! Ha? Pahuno nga! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!